Asinso Misamis Occidental Provincial Gender and Development Center giablihan na. Nagdala og bag-ong paglaom sa mga biktima sa pang-abuso. Aniya ang kumplitong detalye. Giablihan na ang bag-ong renovated nga Asinso Misamis Occidental Provincial Gender and Development Pungad Center sa Pilong, Aluran nga nagkantidad sa 25 million pesos. Ana ang presensya ni kanhing Senador Panfilo Lacson isip bisita sa gipahigayong pag-blessing sa nahisgutang proyekto. Diin nanguna sila Governor Henry S. Waminal, 1st District Congressman Jason P. Almonte, kauban ang uban pang mga leader sa unang distrito sa Misamis Occidental. Tungod sa direksyon o paggiya sa Asinso values, dako na ang nahimo sa gobyernong probinsyal aron mapasiugda ug masuportahan ang empowerment ug equality sa probinsya. Ang sentro sa God Center mao'y mag-alagad sa paghatag og mga serbisyo ug programa alang sa mga babaye ug sa mga kabataan sa probinsya nga biktima sa pang-abuso aron mahatagan sa proteksyon, batok sa mga mapang-abuso ug mapalambo ang ilang mga kahibalo, kahanas ug labaw sa tanan, mahatagan sa oportunidad aron mahimo silang mas malig-on ug mas makaambit sa pag-uswag sa probinsya. Ang pag-abli sa God Center o sa katimailhan sa pag-uswag sa probinsya nga nagpakita sa pagsalig sa mga leader sa Misamis Occidental sa paghatag og mas maayong kinabuhi sa mga tawo, ilabi na ang mga babaye ug mga bata nga naabuso. Pagkakaron, ubay-ubay ang ana sa God Center nga mga biktima sa pang-abuso nga gihatagan og bag-ong paglaom aron makabangon gikan sa ngit-ngit nga kinabuhi. Ang God Center mao'y magsilbing luwas nga dapit alang kanila, diin sila makakuha og suporta ug tabang aron makapadayon sa mas maayo ug lamdag nga kinabuhi.